Grabihan ni mo mga nagarilyo, bisa? Ah! Patay, baga ni mga nabing, murag, di nakadaulag lamok, naputo na nasa aso. Sus! Kana imong gigasto ka ng bisyo ni mo, ka ng sigarilyo ni mo, Bing. Imo pa nang gitigom, grabe na guro ka kwarta ron. Sus! Liman ka na, oh! Baway pagtaga, dagkot na pod. Yati naman tao ng bisyuha in taon, oy. Ako yan, sa akong part lang, no, grabe, makanahon na ako. Di magsilbi sa akong part yun. Ha? Naunsa. Katagana na ginoon. Sa usa ka adlawing, pila sa kaha murot ni mo? Sa kaha? Ah! Grabihan ni mo sa? Tagpila pong steak, ano po? 100 man ang kaha, tag 5 stick. Ah, grabe ha, Bing. Imuha palagi ng gitigom, Bing. Grabe yung pagkakorta, gini mo. Sus, tag 100 yung kaha. Ni pala isura ni 20 ka buok. Sus, grabe ha, Bing. Kaya wala na ni mo, Bing, ha? 100 ang adlaw ni mo. Pila na katuig si panagirliyo, gani? Mga 6 years. Sus! Grabe yung kwartahan na ginoon, Bing. Kaya, wala na, Bing, ha? 100 ang kaha ni mo. I-times na sa katuig og 365 days. 365 times 100. 0. 35,600 imong tuig. Sus! Gisayang-sayangan imo nang sunog-sunog na imong 35,600 usa ka tuig, oh. Ingana ka sayang, Bing. Nya 6 years. I-times na 35,600. I-times na to times 6. 0. 213,600. Ah! 213. What? 213,600 imong 6 years? Naunsa naman ang kabing? Tanawa ang 200,000 imo rang sayang, imo ra nang gi-upos o imo ra nang gisunog-sunog. Pagkasayangan naman to ako, Bing. Ako nimo undangon na nimo, Bing. Oy, karon nakaibaw na kana akong giistorya nimo. Undangan na imong disyon ta sigarilyo, oy. Sayang ra jud kay kwarta, Bing. Sus. Bawo lang nimo. Paminaw pa ako, paminaw lang yun ako mintras naa pa ko nakatambag nimo. Kay wala na nimong 200,000 asam taong nga mamunit ang 200,000 imo ra siyang sayangan. Oy, ang ubang gina ang problema ikaw imo ra gi bisyo-bisyo ang sigarilyo. Sus. Minusan mo, unsam tayo makuha niya na si panigarilyo. Uy nga, asor min tao na. Kawas makahasol mo sa mga tao. Ang imong baga na, patay, lata na kadugay ang baga. Lagi basag din namin mo nunga na. Marang ako, Bing, tambag na ko. Biyae ginang sigarilyo ka na, Kawas ang makatigong ka to akong giingon ni mo 200,000 sayang. Kwartahan na to sayang nga ginoon. Makatigom ka og biyaan na nimo, manindot pa imong health. Wa pa ka di pagkakasol sa imong mga kanang barkada nimo. Ana ba? Lain na gyud no asor im soul tong ilong oy. Unsa na min ta na biyain oy. Sige panigirilyo. Kwarta. Ako ni nasayangan ang kwarta nimo, Bing. Unsa? Takot na sad. Unsa na mura magipalapos sa pikas dunggan akong istorya no. Sus, nungin na, Bing, oy. Mintras sayo pa. Garilyo ka? Ako? Manigarilyo? Sus! Ay ko, agda-agda na, Bing, kay sus, wag ginay, plano ko na, mabuhat na. Wag ganyan sa kung no, mismo nga manigarilyo. Manigarilyo na hinoon ko. Unsa? Pila ti total mo? Sa akong 6 years? 213,600. Pila, tanawang kwartahan nga imong gisayangan. Yaasa mang tigom nimo nga 213,600. Nga wa man kay bisyo. No. Subscribe lang sa Don Mixi
Sa Janwa Mix TV, araw mo'y laging swabe.